Ada. Maayong adlaw kanatong tanan. Today is Sunday, May 12. Happy Mother's Day. So this morning, allow me to greet happy and blessed Mother's Day to all the mothers around the globe. So nini nga oras gusto ko mo release og word of prayer sa atong mga mama. Sayod ta nga atong mga mama labihan nga sakripisyo para nato nga mga anak. Abi ninyo mga higala ang tinuod nga hero sa usa ka panimalay kining atong mga mama. Ang mama mo'y nag-atima nato bisan sa taguangkad patas tong inahan. For 9 months nagsakripisyo sila. Gihago nilang tanan para lang safety ta sa tiyan. Hantod nga kita ilang gipanganak. So usa na ka dakong milagro nga atong inahan gigamit sa Dios nga instrumento nga ikaw ako mataw ani nga kalibutan. Ang Bible nagsulti nga bisan naapatas taguangkan sa atong inahan giatima na tas Ginoo. Giplaster na tas sa Ginoo dito sa taguangkan hantod nga kita na tao. Ang nakanindot sa Dios nga gipakatao ta nga dunay nindot nga plano ang Dios alang kanato. Ikson higala ikaw na tao ka nga dili sa lagma. Nataw ka nga dili malas, dunay mga tao karon mingon nga nataw nga di malas kay pobre, kabus or unsa baka ang inyong mga negative nga komentaryo about sa inyong kagalingon. Apan ako mudasig nimo, nataw ka nga ang Dios dunay sagradong tuyo plano alang kanimo. Ang atong kinabuhi nay paglaon. Ako kang gidasig karon nga saligi ang Dios sa nahibilin nimo nga adlaw tuig karon sa imong kinabuhi. Gamhanan siya nga Dios nga nakakita sa tong kasing-kasing, nakakita sa tong kahimtang. So alang sa tong mga mama, nining adlawa, nining urasa, ako nagdeklarar nga ang Dios padayon mag-ministeryo, maghatag og sufisinteng kusog, kalipay siyang kasing-kasing, panalanginan ang imong mga paghago, ang imong sakripisyo, ingon man ang imong mga anak, nga din makaplastar, i-bless sa Ginoo, makabaton nindot nga trabaho, maplastar lang kinabuhi o tungod niya na usab, makatabang ang inyong mga anak, ang atong mga anak, isip mga ginikanan. So nini urasa makaigsunan, atong gi-appreciate ng atong mga inahan sa ilang sakripisyo, labi na usab sa ilang mga pag-ampo, kaya kini atong mga inahan, nag-ampo ni alang sa ilang mga anak. Kaya walay inahan nga wala naghandom o nindot nga kaugmaon silang mga anak. Nagtuo ko nga ang mga pag-ampo sa itong inahan, gitubag mga kaigsunan. Kaya ang inahan, wala lang pangandoy, wala lang tinguha. Ngayon mga anak, maplastar sila, makakaon sila kanunay, malipay sila kanunay, makabaton og nindot nga kaugmaon. So alang sa mga mama karon, ikaw karon nga inahan po ka, ako kang gi-appreciate ang imong pagkamama, akong pag-ampo alang nimo, nga i-bless ka sa Ginoo, tagaan ka og long life, tagaan ka divine help, i-sustain ang imong kusog, tagaan ka og daghang opportunity, i-provide ang mga pagpanginanglan pa, unsa pa imong mga desire karon alang sa mga anak, i-bless na sa Ginoo in the mighty name of Jesus. So alang sa tanan nga mga inahan, kamo ang hero namo ingon nga mga anak. Salamat sa inyong pag-ampo, salamat sa inyong sakripisyo, salamat sa inyong pag-atiman. Alang usab kaninyo mga anak, tahura inyong inahan o ginikanan, sumala sa Bible, kay tungod niini makabaton mo taas nga kinabuhi. Dalaygon ang Dios ning kabuntagon, happy Sunday natong tanan. Ang Dios magapanalangin, minahot ko nga matag usa ka nato karon, magtinguha ta nga musimba, magpasalamat sa Dios, magdayeg sa Dios adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Padayon ta nga ang atong himong inspirasyon si Kristo. Mabatunan nato yang gugma, kaayo, kaluoy og ang bunga sa Espiritu Santo kanunay mo prevail sa atong kinabuhi. Ang gugma, kaayo, kaluoy, ang pagkamatarong, pagkinabuhing Dios nun, pagbaton o pagtuo, pagpugong sa kagalingon, ang bunga sa Espiritu Santo nga mag-operate sa atong mga kinabuhi. Ang Dios magapanalangin kanimo, ikaw karon nga tanaw, kung buot kang i-appreciate nimo ang mga ginikanan, mga inahan, ang imong mama, i-share ang atong video, isip nga kini atong greetings sa atong mga inahan, nga mga hero sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios og maayong adlaw natong tanan. Bye-bye.